Makay. Paya. Paya. Bye. Wow. Uy. Wow. Ay na apa. Tayaban na pa ilang ti tao mo nga manglaba mo iti pantikin brana mo ay na di nala malaban ti sarili na mo ting underwear ay. Pagdating mo ting naglablaba. Ay na po, nagislo ka matan. Nagkalkalindoosan ka nagsulag ako nga nakakumot nga agururay. Dati ka matan gayam naglablaba. Apay tataka lang. Apo. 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 Bigat sino man natin yata. Apo. Manaktak. Apo. Ay, antay, may bag na bigat. Oh, apay. Umay ko kumagarod awisin ni Maria nga anak yaw antay. Apay yan ni Maria. Mapang kami kumagarod ag fishball antay DJ Plaza. Dito natin sapsapa ang mga umayaw awis dito ay. Ay na po. Awan ni Maria. Kun may isa. Hanak man nga maanti-anti. Tahan ka nga kursonada para dyan ti anak ko. Ay na. Nakauyaw daw ito nga bakit karkarupan ng tumila di anak na. Sige garod, Susan. Ay naabaw. Agkita kayon to kano inton bigat kini mama ay barangay hall. Bayatam kano nagiji utang mo. Ay na po nakauyaw daw ito nga bakit. Di ba yung Ay na. Ano magas-nagastantay. Agkita kayon to kano ni mama to bigat di barangay hall. Bayatam nagiji utang mo. Ay na. Kuya nga bakit niya? Oh, mami! Namatama anak! Oray siya dagit na, woy! Sigurado ka? Woy, mami, kanda day! Fight! Lain nga. Basic na ito! Basic! Sak. Basic mo tatan, kay kata! Sige, dati! Oh! Numatama anak, di doray sakti, aginaw, sakti aglaba, sak amin na yun, yung trabaho di malayan, wen, basic, wen, Kanda day! Sige, ano katagwali wen, very basic na data, oh. Gusit ka lang! Oh, daday! Kunam, sige mga bra, mamin nga bra, hindi balay! Oh, inkarugyan naglaban! Gusit ka, Michael! Mabak!